hangamanan. Sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gia. Sa di pa nag-usubdan sa pagsaysay ning akong kaagi, malihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. And I knew for sure I was loved. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Gia. Buisit ning kinabuhi ah. Oh. Gikapoy na gyud ko. Nag-away na sa si Mamak si Ay, Papa. ay lang siya ko pagsultihan, ha? Magkadungog ang mga bata. Awa ko inabot. Gusto na ko makalingkawas sa ni pamilya ha. Hala, gusto mo laya si Mama. Kamo ni bahala din hina ka. Dili na gyud ako kaya. Gikapoy na ko sa kinabuhing pobre. Nga naman, Ma. Kumulayas di ay ka, mubiyak ka na mo, makakwarta di ay ka. Oo. Kay na may andam nga mabuhi na ako. Kwartahan nga lalaki. Ma, Daan balagi ko. Nagpadagot si mama sa iyong laki. Huh. Ibayaan lang kita niya para atong tahuan na. kuwang man sa kadog paning kamot si Papa, kuya. Ibuhat ni Papa ang tanan para na to, day. Oo, di man to takwartahan pero nakasabot ko nga na ning kamot siya kutob siya mahimo para lang makahatag siya sa atong panginahanglan. Mas maayo pa og punan pagid niyang iyang paningkamot. Kay kun dili, mahayan gid na ko siya nga nung gibyaan ta ni Mama. Oh, Dajia. Itlog na sad. Mao gihapon atong sudan. Mamasahero pa ko niya, nak, para makapalit ko og laing sudan. Sa pagkakaroon, kana lang una, mo ikan ha? Para pamahaw. Di ko mukaon ana uy. Bahala uroy. Puol sige ka og itlog Gia, Aton lang ko, may eskwela na lang ko. ayaw pagdugay og uli, ha? Kay may importante tang pagstoryahan. Ayaw sag uli, uy. Magtagay sa ta. Gusto lagi ni Papa nga papaulion ko dayon human sa tong klase. Importante ko na iyang tuyo. Inom lang sa gamay ko. Sige, quit. May gani kay nagkauban karon. Oh, gipugos man ko ni Lorna. Sige na. Sugdan ang tagay. Mawali na ko eh. Nalipong na ba ako? Yan ang, uy. Hindi lagi pwede. Nangita na to si Papa na ako. Ato sa tasasod na. Sapat yun eh. Amaw gigaro eh. Sige na ba kay mingaw na ko'y kunin mo. Eto man na kay kaman. Sige, quit. Lalo na dugay ka. Oh. Nalimaho kang imnonon. Kamao na kang moinom, Gia. Dilit sa nag-story ako na sa imong tuyo, pabi. Gia, anak. Di na ko makapatiwas ni mo, paskwila. Unsa? Sorry, anak. Pero, maglisod na kong paeskwila ni mo. Kinahanglan nga siguro una ko ang atong pangadlaw-adlaw nga kaon. Kun mo na. Mas may padeog mo layas lang ko din eh. Nak,
O gidi kay ayo nga pagkaamahan. Sakto gyud ang desisyon ni mama nga nibiya siya o mo. Kay may pili niya ang lalaki nga kwartahan. Kay ikaw, wa kay kapuslanan. Gia, Ha? Uwa na kay kapuyan? O day, pwede og ani lang una ko mupuyo sa inyo. Day, pananghid lang sa akong ati. Siya ba may nagbayad sa among abang din hi? O sige, makikistorya ko sa imong ate. Kung nangita ka kapuy-an, makatabang ka nimo ana. Pero ani kapuyo uban ako. Ha? Sa asa man ti? Larga diri sa Cebu. Ako'y bahala nimo. Hatagan pati kag trabaho. Unsa ti? Himon ko nimong dancer din sa club. Yes, Gia. O ginahalan nga mo entertain pud ka og mga customers ha. Dako imo makwartaan ni day. Maong ayaw ginig balibari. O ti. Whispers linger on the air. Nga nagsuka ba ko? Patay. Mabdus ko. Dili pwede. Ako sultihan si Ate Fea ni. Naibaw ko nga siya rin makatabang na ako. Unsay resulta? Duha ka linya ti. Positive. Diyos ko. Yun sa unin ako. Padayon na imong pagmabdos. O guman, magkuha taog katabang dito sa atong probinsya para maoy mo atiman sa imong anak. Og ikaw, padayon ka nga magtrabaho din sa club. Tuan ang bata sa amo. Ako nang manghod og ang katabang mo ibahala niya, ha? Salamat eh. Og ikaw, padayon na kasi mong pagpaningkamutin, he. Aron may mapadapa kasi mong anak. O ate. Day, hinay man ang kita sa club, uy. Okay ra ka kung madelay o sa imong sweldo karon? Matilay na sad ti. Kuwangan pa manggani. Ayaw kong buy-buya, ha? Ako ba may nagpasod mo aning trabaho, ah? Sige lang te. Mangutang lang sa ako. Napuno lagi ko sa utang, ani. Ug wa na sa ko makapada para sa kong anak. Saon man ni ako? Kung mao naman ang gani ni, masay pagmubalik na lang ko sa probinsya. Pagkauban pa na akong anak. Uwa naman din yung imong anak. Dugi naman gikuha sa imong amahan. Unsa? Oh, Gia? Hain si Papa. Huh. Karoon na lang ka mangita niya? Human ka ni Bia din eh? Gikuha niya akong anak. Mong nangita ko niya. Wa na si Papa. Unsa? Doon ay sakit si Papa. Ug bisan og naglisod na siya, padayon gyapon siyang nag-atiman sa imong anak. Ug unta, malipay na ka. Unta makita na nimo ang panigkamot sa atong amahan. Papasilo ako. Pasilo ako pa. That when I was a child. Grabe ang akong gibating nga konsensya. Wala ko makita ang kaayo ni Papa diri namo. Ug nagmahay ko kung nga napasakitan ako si Papa. Wa ko magdahom nga mao na ba day katuang katapusan namong panagkita. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.